Maayong adlaw makauban. Anang labing dagko ang mga balita ang haangay niyong masayran dinhi sa Sugbo subang bahin sa nasod ug tibuok kalibutan. Ako si Angelica Faisaniel og kini ang My TV Cebu, The Week That Was. A recap of the stories that matter. Karong Lunes, naalarma ang mga health ug LGU officials sa Sugbo tungod sa padayong ubos nga vaccination rate batok sa measles ug rubella sa nagkadaiyang bahin sa probinsya nga giingong epekto sa misinformation sa social media. Tungod niini, miabag na sa pagpahimangno kabahin sa importansya sa measles rubella supplemental vaccine ang mga opisyales sa gobyerno, sama nila ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ug Cebu City Mayor Nestor Arceval. Simple ra gyud ang atong tumong. Protektahan nato atong mga anak. Ako si Nestor Arceval, inyong mayor. Nagpahinumdum nga ang pagpabakuna usa ka responsibilidad sa matag ginikanan. Padayon ang hulga sa measles o rubella apan mapugngan kini pinaagi sa luwas ug epektibong bakuna. Anaara sa 10% ang natalang vaccination rate sa Sugbo sa unang semana sa kampanya, samtang kutob rasad sa 12% ang datos sa Rehiyon 7. Butang ikasagmuyo sa mga health officials nga naalarma sab kay matud pa ang ubang mga residente nagsugod nagpagpanghulga sa mga vaccinators. Gipahimangnuan ni Dr. Mavic Havillana sa Talisay City Health Office ang maginikanan nga ang supplemental vaccine nagsilbing booster o giawag sila nga mosalig lamang sa verified health information. Sa laing bahin sa hilisgutanan gihapon sa panglawas, padayon usab ang pangutana kun kanos agyud mahuman ang kontrobersyal nga Cebu City Medical Center o CCMC. Napo nakatuig ang milabay og 5 na kamayor ang nangulo sa Cebu City apan wala pa gihapon mahuman ang maong proyekto. Matod sa Cebu City Government, anaa na sa 80% ang completion sa CCMC ug target nilang mahuman ang construction karong Disyembre. Samtang sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na himong sentro sa pagdungog ang testimonya ni Gina Acosta, kani Special Disbursing Officer sa Office of the Vice President, bahin sa pagpagawa sa 125 million pesos nga confidential funds. Matod ni Acosta, gisugo siya ni Duterte nga ipagawas ang maong kantidad ngadto kang Colonel Raymond Dante La Chica nga kaniadto nangu sa security group sa Vice Presidente. Gihisgutan usab ang pagdala sa 125 million ka pesos nga cash gamit ang upat ka traveling bags, samtang gipangutana ang legal o documentary nga basihan sa pagpagawas o paggamit sa maong confidential funds. Karong Martes, nakurat ang publiko human sa laing insidente sa school shooting. Ning tungura, didto ni nahitabo sa Ateneo de Zamboanga University. Duha ka mga tinunan ang gikumpirmar nga namatay human sa shooting incident sa ilang junior high school campus. Sa usa ka opisyal nga pamahayag, matod sa universidad, padayon silang nakigtambayayong sa mga otoridad alang sa investigasyon ug naghulat pa sa dugang mga impormasyon. Gihatagan og prioridad sa eskwelahan ang kaluwasan sa mga estudyante ug nakig-coordinate sa mga ginikanan o guardians alang sa pagpauli sa ilang mga anak. Nangayo usab og pasensya og miawhag sa pag-amping si Ateneo de Zamboanga University President Father Ernald Andal, samtang nagpadayon ng investigasyon. Gipahimugatan ni Andal ang panginahanglan sa paghulat sa verified nga mga impormasyon ug paglikay sa pagpakaylap o mga speculation o di kumpirmadong detalye. Naghatag usab ang universidad og pastoral ug psychological support ngadto sa mga miyembro sa school community, ilabi na sa mga pamilya na apektuhan sa insidente. Peace to all of you. Today has been a deeply painful and difficult day for all of us. We continue to reach out to and accompany the families directly affected by the tragedy at our junior high school, Tumaga campus. We also hold in prayer our students, our personnel, and everyone who has been shaken by what happened. The university is fully cooperating with law enforcement and the proper authorities as they continue their investigation. Samtang human sa mong insidente gimando ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang pagpahugot sa seguridad sa mga eskwelahan sa tibuok probinsya sa Sugbo. Gimanduan sa gobernador ang PNP Provincial Director ug tanang chiefs of police nga mag-inspeksyon ug magpaligon sa security measures sa public ug private schools.
Samtang gipatuman sa Provincial Director Colonel Manjilian ang pag-deploy og mga police officers sa mga eskwelahan ubos sa one police to one school scheme sa city ug municipal levels. Sa Mandawi City, mipahugot usab sa seguridad ang Sacred Heart School Ateneo de Cebu human sa shooting sa Zamboanga. Matod sa eskwelahan, nakig-coordinate na kini sa Mandawi Police Station 6 ug magdugang og police visibility sulod og palibot sa campus. Samtang mipadayag og pahasubo sa Education Secretary Sonny Angara ngadto sa mga pamilya nga naapektuhan sa shooting sa Ateneo de Zamboanga University. Gimando sa DepEd Region 9 ang koordinasyon uban sa eskwelahan ug mga otoridad lakip na ang paghatag og psychosocial support ngadto sa mga estudyante, magtutudlo ug mga pamilya nga naapektuhan. Ang Philippine National Police usab ang nanguna sa investigasyon lakip na ang pagsusi kung giunsa pagbaton sa armas sa usa ka minor de edad o kung giunsa kini pagkadala ngadto sa school campus. Giawhag ni Angara ang publiko nga di magpakaylap og mga litrato, video ug unverified reports aron mapanalipdan ang privacy ug dignidad sa mga minor de edad ug sa mga pamilya nga nagbangutan. Sa laing balita, giklaro sa COMELEC 7 nga madayon ang barangay ug sangguniang kabataan elections o BSKE 2026 karong Nobyembre. Kini bisan pa sa mga taho sa Kongreso bahin sa posibleng pagpostpone sa eleksyon ngadto sa Mayo 2027. Matod ni COMELEC 7 Regional Director Attorney Francisco Pobe, wala pa sila makadawat og formal nga advisory bahin sa posibleng pagpostpone sa BSKE. Ug sa sports, napakya si Filipina tennis star Alex Ayala sa pagpadayon siyang kampanya sa 2026 Cincinnati Open. Human mapildi sa American nga si Amanda Anisimova sa tulo ka sets 6-4, 4-6, 2-6 sa round of 32. Nakuha ni Ayala ang opening set apan nakabalik si Anisimova aron modaog sa sunod nga duha ka sets. Karong Miyerkules, mihatag og dugang detalye si Department of Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Rimulya kabahin sa Ateneo de Zamboanga shooting incident ug matod niini giila ang estudyanteng responsable sa pagpamusil isip usa ka exceptional student nga kanunay naa sa top sa klase ug walay na record nga behavioral problems. Gisusi karon sa mga investigador ang electronic devices sa bata isip kabahin sa investigasyon ug ang posibilidad nga impluwensyahan kini sa radicalization tungod sa online game nga Roblox. Na-recover usab sa kapulisan ang usa ka Glock 40 caliber firearm, usa ka Glock 9mm firearm, mga bala ug 7 ka fired cartridge cases nga gituohang nalambigit sa insidente. Gipahimugatan usab ni Rimulya ang accountability sa mga gun owner kung ang ilang mga armas ma-access o magamit sa mga minor de edad. Matod niya, ilang pakigtambayayong sa Kongreso aron mapalig-on ang mga lakang batok sa illegal firearms ug masuta pag-usab ang existing laws bahin sa gun ownership ug liability. Sa Cebu City, usa ka magtiayon nga giingong nag-andam na unta alang silang kasal ang namatay human maaksidente ang ilang motorsiklo sa Cebu Tops Road sa Barangay Busay. Namatay ang 27 anyos nga si John Mike Buyonas ug ang iyang 25 anyos nga partner nga si Rose Ann May Hermoso. Si Buyonas ang nagmaneho sa Yamaha NMAX samtang backrider si Hermoso. Base sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office ug sa CCTV footage sa lugar, paingon ang motorsiklo sa Trans Central Highway dihang miabot kini sa usa ka downhill o curve portion sa dan dihang milikay sa gikatagbong pribadong sakyanan. Giingong diretso kini paingon sa roadside ug mibangga sa konkretong poste. Tungod sa kusog ng impact, nalagbot ang duha ka biktima. Samtang siyam ka barangay sa Central Visayas ang gideklarar nga drug cleared human makapasar sa evaluation sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing o ROC-BDC. Gihimo ang assessment ni adtong Agosto 14 ug pinaagi niini misaka ngadto sa 1,640 ang total nga drug cleared barangay sa rehiyon gikan sa 2,312 ka barangay. Sa siyam ka barangay sa Region 7 ang gideklarar nga bag-ong drug cleared barangays, usa niini gikan sa Cebu Province, 7 sa Bohol ug usa sa Mandawi City. Aduna pay 636 ka barangay nga classified isip drug affected samtang 36 ang gideklarar ng drug free. Gisusi usab sa committee ang status sa 350 ka drug cleared ug 20 ka drug free barangays ug nakit-an nga nakatuman kini sa gikinahanglang parameters ug nagpabilin sa ilang classifications. Sa Naga City, Cebu, 56 ka libre nga balay ang gi-turnover sa city government ngadto sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Lakip ang mga pamilyang walay kaugalingong puy-anan ug naapektuhan sa mga kalamidad. Lakip sa nakadawat si Jenny Obas nga kaniadto nagpuyo sa kapilya uban siyang pamilya human nawadan og balay tungod sa bagyong Odette.
Sa kinatibuk-an, 56 pa lamang sa 168 ka housing units ang nahuman og na-turnover ubos sa low-cost housing program sa syudad. Samtang nagpadayon ang construction sa nahabiling units alang sa ubang kwalipikadong benepisyaryo. Ang programa gitumong sa paghatag og permanenteng puy-anan sa mga pamilyang nagpuyo sa lisod nga kahimtang, lakip na kadtong nagpuyo sa makeshift shelters ug nawader og balay tungod sa mga kalamidad. Samtang sa nasudnong politika gitubag sa House Prosecution Council, Attorney Lorna Kapunan ang panawagan ni Vice President Duterte alang sa transparency sa government travel expenses. Matod ni Kapunan, kung transparency ang gipangayo, kinahanglan usab kini magsugod sa kaugalingon. Ang maong pamahayag gisulti ni Kapunan atol sa briefing bahin sa impeachment trial ni Duterte, human nanawagan ang Vice Presidente nga ipagawas ang travel authorities nga gi-issue sa Office of the President, lakip ang travel expenses ug public funds nga gigamit. Samtang sa Cebu City, mitubag ang mga bombero sa usa ka sunog sa Barangay Kiyot nga gisundan usab sa laing sunog sa Lapu-Lapu City kun asa usa ka furniture establishment sa Barangay Marigondon ang nasunog. Samtang sa adlaw nga Huwebes, misaka ang kabalaka sa seguridad sa mga eskwelahan sa Metro Cebu, human makadawat og di mo menos 5 ka managlaing security threats ang pipila ka public ug private schools. Lakip ni ini ang gikatahong shooting threat sa Don Vicente Rama Elementary and High School nga misangpot sa pagkanselar sa face-to-face classes. Apan giklaro sa kapulisan ug Cebu City officials nga wala mapamatod iyang manghulga batok sa eskwelahan. Matod ni Cebu City Councilor ug CDRRMO head Dave Tumula, tinuod nga adunay shooting incident sa Basak sa Nicolas sa milabayng gabii nga nalambigit sa usa ka giingong gang o fraternity-related altercation. Apan gipanghimakak niya nga adunay shooting threat nga target mismo ang Don Vicente Rama Schools. Samtang taliwa sa nagkadaghang kabalaka bahin sa school violence, nagpagawas ang Roman Catholic Archdiocese of Cebu ug Orasio Imperata alang sa proteksyon sa mga eskwelahan ug mga bata. Ang mga pag-ampo naghangyo alang sa proteksyon sa mga bata ug kabatanunan, kahupayan alang sa mga nasamdan ug natrauma ug kaalam alang sa mga ginikanan, educators, otoridad ug mga leader sa simbahan aron malikayan ang violence ug mapanalipdan ang mga vulnerable nga miyembro sa komunidad. Sa laing bahin gihingusgan sa Cebu City Police Office ang ilang information dissemination efforts ngadto sa publiko human sa sunod-sunod nga security threats nga mikatap sa social media. Pinaagi sa Cebu City Mobile Force Company, gipanghatagan og security flyers ang mga estudyante, vendors, security guards ug mga pedestrian sa downtown Cebu. Tumong niini nga mapahibaw ang publiko bahin sa mga lakang batok sa krimen, emerhensiya ug uban pang hulga sa seguridad. Samtang usa ka 20 anyos nga culinary graduate ang nasikop humang giingong mihimo og shooting threat batok sa usa ka major university sa Barangay Camagayan, Cebu City. Apan ang suspect nga giila sa alias nga Renz, residente sa sitio Manggahan, Barangay Tabok, Mandawi City, giingong mihimo sa mga hulga pinaagi sa comment atol sa usa ka TikTok live session niadtong Agosto 19. Human nahibaw-an nga taga Mandawi siya, nakig-coordinate ang kapulisan sa Mandawi City Police Office og didto na trace nga ang maginikanan niini anaa sa Poro Camotes og didto na dakpan ang suspect sa follow-up operation. Gidala si Renz sa Parian Police Station og posibleng pasakaan og kaso tungod sa giingong paglapas sa Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Giangkon sa suspect nga siya ang naghimo sa mga comment apan giingon niyang joke lamang kini. Karong Biyernes nagpadayon ang pagpahugot sa seguridad sa mga eskwelahan sa Sugbo. Human nasikop ang usa ka 21 anyos nga estudyante sa Bantayan National High School tungod sa giingong shooting threat. Ang suspect nga giila sa alias nga Joe, residente sa Barangay Bantige, Bantayan, giingon nagpadala og hulga pinaagi sa private message gamit ang dummy social media account. Nakadawat og report ang Bantayan Municipal Police Station gikan sa usa ka teacher human makadawat ang eskwelahan sa maong hulga. Base sa imbestigasyon, usa ka estudyante ang nakadawat og mensahe gikan sa account nga nagamit sa pangalan nga Justin Rodriguez. Giingon naglangkob kini og hulga batok sa eskwelahan ug nagtudlo sa usa ka grade 11 teacher isip target. Giingon usab ang gipadala sa account ang mga litrato sa armas ug bala. Duha ka student witnesses ang mitudlo sa suspect isip posibleng tag-iya sa dummy account, hinungdan nga gilusad sa kapulisan ang hot pursuit operation. Nasikop ang suspect og gidala sa police station alang sa dugang investigasyon. Nag-andam ng kapulisan og mga kaso alang sa grave threats ug unjust vexation batok sa suspect.
Samtang usa ka 14 anyos nga estudyante ang nakitang nagdala og unloaded 357 Smith ug Wison Magnum revolver sulod sa Lutod National High School sa Pinamungahan, Cebu. Nadiskobrehan ang armas niadtong Webes sa hapon atol sa surprise inspection sa mga school bags nga gihimo sa grade 9 advisor isip precautionary measure. Gipahibaw dayon sa teacher ang school head nga nangayog assistant sa Pinamungahan Municipal Police Station. Matod sa kapulisan, ang menor de edad giklasify isip child in conflict with the law o CICL o giingong gikuha ang armas gikan sa cabinet sa ilang balay. Gituuhang iya kini siyang apuhan o gitipigan sulod sa cabinet. Samtang usa ka suspected sinkhole ang gikataho sa Purok Indilicio, Barangay Guadalupe, Bugos City. Girespondihan dayon kini sa city government o disaster response personnel. Samtang gibana-bana sa City Disaster Risk Reduction and Management Office nga anaa sa 15 metros ang gilapdon sa ground opening. Gisiradaan dayon sa mga otoridad ang lugar o gipugngan ang public access samtang nagpadayon ng assessment. Adunay labing menos 3 ka panimalay duol sa apektadong lugar, lakip ang usa ka adunay nagpuyo. Bisan pa nga gawas kini sa 20-meter safety setback, giawag gihapon ang mga residente nga mohawa isip precautionary measure. Giklaro sa city government nga suspected sinkhole pa lamang kini og dili pa final geological finding ang unang obserbasyon. Ug sa Cebu City, 3 ka tawo ang nasamda numan sa sunog sa usa ka 2-story residential house sa Sitio Kiosco, Barangay Basak Pardo ni ining Biyernes. Gikataho ang sunog pasado alas 4 sa kadlawon ug nakaapekto sa 2 ka structures nga hingpit nga nangasunog, samtang usa pa ang partially damaged. Gibana-bana sa mga otoridad nga miabot sa 225,000 pesos ang property damage. Base sa initial tally sa barangay, labing menos 70 ka mga tawo lakip ang mga residente ug renters ang naapektuhan sa sunog. Ang maong alarma gitubag sab sa laing sunog Biyernes sa hapon sa usa ka establishmento sa Barangay Santo Niño nga dali rasang nakontrolar sa kabumberuhan. Mao kadto ang labing dagko nga mga istorya nga angay ninyong masayran karong simanaha. Ako si Angelica Faisanyal og kinang My TV Cebu, The Week That Was.